One TV Special. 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 Special Report. Special Report. Thank you, Ma'am Ayet. So, gusto lang ako ibalik to please isabit na yun ang inyohang accomplishment report. Especially katong mga barangay nga nag-fiesta na inyong mga activities. Submit sa office or di Ma'am Ayet or sa office lang aron ma-compile. Kay ang gawing magod na ito ang SGLG. No, nasa Sir Angel. Ana lang, ha? Ayaw ninyo kalimti palihog. Huwag doon na ipasubmit gani. Submit na yun palihog para dili pa ma-compile ang ato ang trabahoon. Dili madilatar ang ato ang trabahoon. Especially kamo, I know, busy kay mo siyong tagsa ka mga barangay. Inyuha pang mga personal ng mga obligasyon. So ato lang i-step by step. Thank you, Ma'am Ayet, again, no? Sa ibuhang. Okay, Sir Jill, na yun. Ako additional para katong sa istorya ni Ma'am Ayet. I know nga, kanang accomplishment report or post-activity report, dili kayo mo anad-ana. To be honest. Di ba? Kung pangayuan mo, anak, murag hangad-hangad tagamay. Kung gusto mo, tagaan mo na ako og template. Ha? Para sa yon, parihas mo tanan og template, lahi-lahi lang ang sunod and that it is simplified siya nga form. Gusto mo mangayo ana ato sa opisina. Isara ka case ang ibaylo. Mas dali guys kaysa maghangad-hangad mo kung sa inyong ibutang sa inyong accomplishment report, no? Dili na tong narrative nga nagkabalik-balik kadto naatanan objectives mo ni objectives ninyo sa inyong activity, pila attendance, dayon unsay mga highlights, unsay inyong recommendations. Kana ra ang importante sa accomplishment or activity post activity report or terminal report, no? Kay kinahanglan na dito. So okay ba? Oh, ayana na to, unified atong form para diretso-diretso title kada bilang nag-attend basta kay mas sayon para sa inyo. Na, okay? Again, sira ka case. Joke. Duha bitaw. Thank you, Tarong Bakan, Sir Angel. Ay, grabe ka, grandiose, supportive, no? And then regarding atong skirt, wala pa man din siguro na ito na-open ni last time, no? Actually, Sir Angel, na-open up anang Sagunian ang Kabataan Emergency Response Team. Puhon-puhon, mag-conduct-tada with the help ni Sir Angel Bidrag Yapon. Abot na sa inyong barangay, yung masay pamaagi, na. Abot lang, kasi August daw puhon. Huwag ka doon sa akin yung, ano siya kitawag ani? Summer ba? Break? Karon sa ang break sa kanang walay klase tanan kay ana nga time ang inyong SK officials mo yung atong i-prioritize kay dugangan na siguro by 10 per barangay i-cluster na to, no? Basta kay nindot ni siya, no? An experience nga wala pa ninyo na experience before and it will create more bonding among SK officials, teamwork, I mean dayon na apil na tanan, leadership, mga ana. Basta, you will feel obligated na dayon. Nga, okay, basta, di na ako i-sulti tanan. Basta pagkahuman ani, siguro yun ko nga, palahubog na mo. Agoy. Thank you, Sir Angel. Kalusang, sa Rico, mga idea kay some of the SK persons under ni Sir Rico, gani. Kalusang break sa inyong answer? College mga August, no? Oh, June. Ah, okay. Pwede niya. So, cluster na to by 5. Tag 2 days. Pwede lang. Sa kaya ninyo. Then, kung mo kuan si kon sa atong calamity, pwede siya makapangayo din sa city or sa inyong barangay. Naman mo'y calamity fund. Dire na to i-conduct kay para ma-lessen ang inyong gasto. Together with the PNP, Bureau of Fire Protection, CDRR, and others, no? Tudluan mo ang saon pagpatay sa kalayo, tudluan mo kung sa basic first aid, ha? Basic life support, kung sa mga
Wala na. Di na. Basig ma, di mo katulog. Saon pagpanguyab nga walay text-text. Bitaw, basta kay see you pohon on that activity. Sige. Thank you, sir. Next, siguro atong i-acknowledge si Doki, Dr. Kalyaw, para sa iyahang awareness, especially sa mga sa rabies man yung mga dok, no? O sa mga iro. Rabies di ay. Sige. Once again, tumapakan si Dr. Lourdes Kalyaw. Aming hapon sa tanan. Nagpasalamat mi sa CityBet nga gi-invite mi ni Honorable Duhay Longsod kay last month punta ni kay Rabies Awareness Month. Niingon mi sa iya nga kung pwede mo sit in mi bisag 15 minutes kay para ma-educate ang mga iski about rabies kay bisag sige na tagkadungog ani pero naay daghan nga mga misconception pa. So I hope nga makatabang mo sa pag-educate dito sa inyong barangay. Akong pagtahod sa akong mga kauban din sa trabaho sa gobyerno, ma'am. Si Sir Bidra, akong schoolmate. Tuod ang amo dayong eskwelahan naay entrance exam ugma sa City High, ang Central Mindanao University. So kinsa tong interesado, pwede pa daw online mag-apply. No? Among eskwelahan, pag-eskwela na mo 500, among gibayad na pagyoy sukli sa isa ka semester. No? So naami nursing, na accountancy, engineering, education, bitmed, forestry, agriculture. So base na interesado inyong mga constituent, online registration na ugma na dito ang exam. Okay? So, protect yourselves sa rabies. But before that, kinsay na iro dire pataas ang kamot na mga pet dogs. Okay, very good, no? Very good. Kinsay na ay mga iring sa balay. Oh, very good kay naada ay mo mga pet, no? Testing sa mga naay pet. Unsang pilay edad sa iro nga bakunahan na tog rabies? Ha? Si ma'am mo'y naka-answer, ma'am. Na ako'y handag sa maka-answer, ma'am. 3 months. Then, sa katong na ay mga cats o dogs, kanusa man una ta maghatag o purga? Pilay edad sa inyong iro o iring purgahon? Ha? Pila? Lower. 2 weeks. O, na ako'y imuha diri, chairwoman, ha? Na diri, imuha ni. So, 2 weeks old, pwede na ta magpurga sa mga puppy o mga kitten. Kay while giburos na sila, pwede mangod sila matakda na o pitok. So, dili na ta magpaabot o dugay. Maunang daghan magdaot kay wala may purga-purga, niabot nag 3 months, niabot nag 4 months. So 2 weeks old pwede na. So facts on rabies. Ang rabies, ang hinungdan na niya, virus. No? Nga, ang maapiktahan po niya, mammals. So naay mangutanan ako nga, ang isda na ay rabies, wala. Kay dili man siya mammal. No? So mammal na ay vertebra, tapos og mga anak, kanang pareha na itsura sa mama ba? Dahil mo suck o milk. No? So, muna yung mammals. So, kita human, maapiktahan ta kay mammals man ta. Cows, sheep, goats, mammals. Okay? Next is, kanus naman ta pwede matakdan o rabies? Scratch, laway, dilap, leak, no? So, pwede ta matakdan. Labi na, katong naagyoy mga laway sa maong mga hayop. Kay ang rabies virus na aman diri sa salaybaring gland mudaghan. So munang maglaway-laway gyud. So
sumalik ka din, nakaisamad, muna matakdan ka. Pero number one yun na kining transmission sa rabies is through bites, dog bites. Sa Pilipinas, mas daghan ang napaakan o iro kaysa iring. Kinsa may napaakan na direk iro, pataas ang kamot. Si Sir Bidra, no? Wala, at least kusog siguro ni Mang Dagan ni Nadine. Kaya diwa napaakan, okay? Then, dog bites yun ang number one nga cause sa transmission sa rabies. 40% sa mga napaakan o iro or iring is 14 years old paubos. So katong atong mga manghod, mga bata. So naay case dito few years ago sa Kalamba nga bata, wala nagsaba sa iyang mama ba nga napaakan siya og iro. So after 3 months human siya napaakan og iro, nag-show og sign ang bata. So laktod nga pagka istorya, wa gyud matabang, no? Basta mag-show na og signs. So muna nga mga bata gani, dili na to hadlokon kung mapaakag iro, bunalan ana, di naman inon musumbong. So pangutan-on gyud nato from time to time. Then taas-taas pagit siyang mortality sa Philippines. The average is 250 to 300 deaths a year sa Philippines. Next. Bite incidence management. So, for example, wala na yun malikayan, na ay napaakan, ang samad atong hugasan, dayon running water lang ang samad ana, para maanod tong mga saliva, mga virus. Tapos hugasan na to siya og detergent or alcohol or betadine, tincture of iodine, kay ma-deactivate man ang virus ana, no? So mauna siya. Then immediately consult a doctor or go to the nearest animal bite center. So dinhi sa ato ha, atong City Health Bite Center, atong Mars Gene Bite Center. Singit na lang nako dritso, Dok, kining katong napaakan og iro, kanang padugon ra ba ang among naandan, ang samad, kanang puson gagayo kay padugo na. So, ayaw, no? Imbis nga walay samad, gipugos man yun nimo, kay para mudugo lang yun. So, dakog chance nga na hinoy entry ang virus. So, kung wala ni dugo, so be it, no? Mas maayo. Okay, ang naandan mangod, padugon yun. Okay? Next, what to do with the biting dog or other animal nga nakapaak sa tao? Number one is, obserbahan din na ang dog. Obserbahan na siya. I-leash or i-cage. No, unsa may purpose nga obserbahan na to, atong madunggan is 14 days. Anong 14 days man? Ani mangguna siya, ang iro nga nakapaak, today, example, kung naagi na siya'y rabies na nga iro, layo ray 14 days mamatay ang dog. No? Ing ana ka fatal ang maong sakit. So kung gipaag ka karon, unya, kung naatoy rabies, layo ray 14 days ang iro mamatay. Okay? So, example, wala namatay after 14 days, most likely, taas kayo ang persento nga ang nakapaak ni mo nga iro, walay rabies. Kaya wa man namatay. No? Muna siyang obserbahan. Okay? Then, kung pananglitan namatay, pahibaw kami sa City Veterinary Office, kay kung gusto yun nato i-test ang maong iro, pwede na ito i-test na may mga tisket. Kung positive bagit siya, rabies. Kung gusto tag definitive diagnosis, ang ulo sa iro atong dadon dito sa Cagayan de Oro, walay bayad, positive ba siya or dili? Kay kung positive, at least, mamanage na ito ang tao nga napaakan o tarong. No? Okay, next. Help prevent rabies. So kaganiya sa akong question,
3 months old, mag-start na ta og bakuna sa rabies. So kami sa City Vet, naatay vaccine diha, ang bayad 50. Dayon, pero ang teknik mo, request mo sa barangay, ibutang gininyo dito sa request nga free. Pag mo-approve si mayor, mo-adto mi sa inyong barangay, mamakuna mi sa mga iro, dili mi maningil. No? Free. Just like karong adlawa, akong mga kauban, tuwa sa tabid. Gahapon dito mi sa Dimaluna, namakuna mi og iro. Free. Pero dili sa barangay, mo-adto ta dito sa among opisina, ing na lang nga naay 50 nga bayronon. Okay, kay naa maguna sa atong ordinansa sa city. So, then next is provide your vet with proper nutrition, enough care and attention. So, kaning mamuhi tagiro, dapat naatay budget, no? Kay dili lang kay mag-awat-awat. Just like karon ang dog food mas mahal pa sa bugas, no? 140 ang kilo. O, ang iring pod, naapo ni nga na, 140 ang kilo. Na, o mag-awat-awat ta, mag-iro tag Doberman, ang isa ka kilo, burot o isa ka adlaw. So, tarungon yun, kung mamuhi tag hayop, mamuhi tag pet, isalang-alang ang budget. Like ang mga bakuna po dana niya sa katong mga 6-in-1, tag 450, kunya kaupat. Dahil naapay pneumonia, tag 650. So, dili basta-basta magbuhi og pet. Nakaagapay ana ang responsibilidad. Dahil og magdaot, kung naibawan, ang confinement sa dog kada adlaw is mga 2,000 ang inyong magasto. So, mangandam yun, no? Then, nutrition. Kani, usual ginako ni madunggan, dog. Ang akong iro, kanang ganahan gin kayo o bukog. Suki mo ka o bukog. Ang akong tubag ana ako yung ingnon samot na og unod, no, saon bukog rumay gihatag sa bulalo. So ang atong iro ningkamot ta og kaog bukog, pero kung unod samot nga ganahan ang atong iro, no. Then next is be sure to keep the cage clean and comfortable. So far na pa koy nakita gahapon dito ko og kinuman along the way, dili kinuman ha, dili akong magkuhag barangay, nakakita pa ko giro nga tuara, gitigway na dito sa kanang lalong smangga ba, niya nakakadina. So obvious kayo nga dito naging siya gapuyo, ilalong smangga. So dili pwede na siya sa atong Animal Welfare Act of the Philippines. Dili na siya pwede. Nga kana siya, nga maltreatment na siya sa pet dog. So, kailangan mo provide tag shelter. Mag-iro ta sa gawas, kailangan na ay yoy sakto nga kulungan. Okay? Then, keep your dog on leash. Then, dili na to kanang buyan-buyan sa dalan. Sa atong Rabies Act of the Philippines, kada iro nga mugawas, huwag na ay musumbong, ang penalty ana niya is 500, no? Tapos kami sa City Vet magdakop ni giro ang rason ra ba gidayon pag madakpa namo ang mga iro sa inyong barangay. Sir, amo ra man ang gipagawas kay gipalibang o gipaihi na samot. Unsa man ay nang kalsada day libanganan, ihianan, no? So dili, part sa atong responsibilidad kung mamuhi ta, naarag yun sa atong tukaran. Okay, so next, ma'am. Truth or myth sa rabies. Matod pa nila, ang iro kuno or ang iring, gianak na gina siya nga naay rabies. Okay, then, dili ni siya tinuod. Meet na siya. Kay ang paminaw manggod sa mga tao, basta iro gani o iring, naagi na i-rabies. Dili na mao, di na tinuod. Kay kung naapa,
di na lang ta mamuhi. No? Di na lang ta mamuhi iro. Di na lang ta mamuhi og iring. Naaman da ay rabis. Kanya hadlok man na kayo. Okay? Ang tinuod, pwede lang sila matakdan. Okay? Walay rabis, pero pwede matakdan. Karon ang imong iro, imong iring, naaraman sulod sa inyong balay, naa naka-cage man, dili gid siya pwede matakdan. Remember kaganiha sa transmission, scratch or bite. Kung wala siya na scratch o mga iro nga wata kaila, wa siya na bite o mga iring nga wata kaila, kay naara lagi niya sa inyo ha, di gid na magkaribis ang inyong iro o iring. Plus, nabakunahan pag yun, samot, nga dili magkaribis. Klaro ba? Kay basic mga iski chairman, pag na'y napaakan dito, iro, moingon dahil patay, naarabagi na'y ribis, basta iro. No? Kamu mo'y nagtabang o pakuyanap sa mga sayop, no? So, salamat nga naamo karon. Ikaduha, patay, itoy pag yun ang nakapaak. Mas grabe ra pag yun ang ribis aning itoy. No? So, dili po na siya tinuod. Dili na siya tinuod. Maitoy, maidaran, kaning mga 1-year-old, 2-years-old nga iro, pariho ra yun ka fatal ang ribis. Okay? So, mauna siya. Kay mao mo kina usual na to madunggan. Basta itoy o kanang kitin, mas grabe kuno, di na tinuod. Maitoy o maunsa ang edad, pariho ra kakusgod ang infection. Next is, transmission of rabies can only occur through bite of an infected animal. So, dili po ni siya tinuod. Kay pwede man tilaan ka, I hope wala na yung mukaon o iro din eh, no? Kay katong mukaon o iro, samot nga dakog chance nga matakdan. Kay inikaon ni Moana, unya o wala matarong o luto kay gikilawin, anya ang atong baba, daghan naman niya siyang mga samad-samad. No? Kay usual na ito ginachuman. So sulod dito ang virus, so matakdan po ta. Okay? Pero sa akong adto-adto sa barangay, wala naman kaayo yung mga unay o giro. Kay gibawal naman po sa atong Animal Welfare Act. Kinsa itong pasipala o giro sa atong Animal Welfare Act, labi na o gipatay, ang penalty is 150,000 plus 2 years nga imprisonment. Dayon, dali na lang raba kay naanay na nga convict aning balaod. Nga priso na ani nga balaod. So, bawal. Bisag paghapak sa iro, nabog, maigo gihapon ta sa Animal Welfare Act, maltreatment, kung nabunog lang, 50,000, 6 months nga imprisonment. Kung dipasipadaan ni mo, dahil nabuta ang iro, pero wala mamatay, 100,000, tapos 1.5 years nga imprisonment. Nanay na nga priso ani, gani nga balaod. So, careful ta nga mupasipala sa atong mga hayop. Ma'am, next. Abiling treatment through tandok. Nabantayan ako, nawala-wala na po ni, pero naapagihapon. Mapaakan galita giro, ayaw kopyansa aning tandok. Kay daghang na disgrasya ani. No, katong butangag ahos, tangan lana. No, ako galing joke ani. Bisan pag butangan ni Mugluya o Bombay, wag yung effect. No, kilawin na ang labas. So, abi ninyo, musikat maguni sila sa unang panahon kay pagtandok nila ana, wala man namatay. No, wa man naunsa ang ilahang gitandok. Di ay, nakabalo naman mo. But pasabot, ang iro nga nakapaak, wala man di ay rabis. Nakaroon, kopyansa mo, pareha atong kaso sa gango. 2 years ago, kwartahan. Pero namatay.
Kay kumpiyansa ra kaayo. Pinaingon-ingon pa nga atan duway ra ni. Na namatay sa Medina Hospital. So ayaw kumpiyansa aning tandok. Kay kung ang iro na agyoy ribis, patay kita. Labi na kung musyo na og sign ang tao na mapaakan. Ako sa iro man mostly akong nakita. Ang iro pud nga nagsyo na og sign og ribis, wala nagyoy mahimo. Imo na lang ginang kulungon kay few days, 2 days, 3 days, matay yun. Ingana po ng tao. So ayaw kumpiyansa sa tandok, dili na siya tinood. Then ang ribis is 100% fatal. Mo to akong gingon, once mo show na ang sign, wala na tayo mahimo. Pero ang naka-arang-arang aning sakita, kay dako patag chance, kay sa iro nga sign, kung mapaakan ka, mapaakan ang iro, dili na pagkaugma magdaot. It takes time. Ang virus musaka pa sa utok sa iro. Same sa tao, musaka pa, it takes 3 to 6 months. So, napagyo kay chance yung ato sa City Health. Pero kumpiyansa ka, after 2 months, 3 months, hilantan ka, wala na yun. Bisang pag ato pagkagsintlok. No? Ang kaso na to sa Medina, igo na lang ito siya gigapos, hangtod nga namatay. No? So, careful. So, once mapaakan, adto dayon sa City Health. Next. So, muna ni mga penalties sa mga pet owners. No? 500 katong ibuyan. 2,000 katong wala nagpa-immunize sa rabies vaccine. So, naada na siya yung penalty. Tapos, naapod siya yung 10,000. Kay sa balaon manggod include yun nga kinsa tong iro nga nakapaak, kailangan yun nimo ipa-observe, ipatanaw yun nimo dito, dili pwede dili nimo ipatanaw. So kung di nimo patanaw, naana siya yung penalty nga 10,000. Nakapaak ang iro or nakasala ang imong iro kay gumikan ibinuyan niya, dili mo bayad. Mayne kay mga konsehal mo sa inyong barangay, pwede dahil nato sila maigo sa Rabies Act of the Philippines kay naay penalty nga 25,000 kung dili sila mo shoulder sa gasto sa tao nga ilahang nasadaan. Okay? Next. Wala na. Ako na lang ning i-end akong pakikistorya ninyo kung naamoy mga pungta na. Okay ra. Matod pa ni Aristotle, ang sakaranan kuno sa usa ka lugar nga progreso na, progresibo na, is giunsa pag-treat sa ilahang mga citizen ang mga hayop. Kung dinhi sa atong syudad ang atong mga hayop binuian na gid gihapon, walay saktong pagkaon, diha ta matod pa sa atong angkol nga si Aristotle, diha maklaro nga medyo wala pagyod ni progresibo ang maong lugar. Maing hapon na tong tanan. Daghang salamat, Doc. Dr. Lord Dios Calyao sa City Veterinary Office. By the way, katong wala nagabalo ang office sa City Vet, taas sa Public Mall. Dito ra gyapon. Pwede mo magpa-inject sa mga rabies dito. Next, atong i-acknowledge. Basik na doon may pangutana ni Doki, ha? Si Sir Jill. Magitaan ni Doc, pangutana lang yung kuwani. At least makabalupod me kung ma-impound ang among unleashed nga pets, no? Specifically, dogs. Kay it happened to me a year ago nga na ako'y iro nga nabuhian doon kay maglisod na po't migdakop. Kay maro po kayo. Nadakpan. No? Na-impound siya sa inyong impounding center. Akong gusto mahibawaan, unsay among buhaton as owners kung madakpan ang among iro or iring? Yes, kung madakpan ang inyong iro o iring, una, pwede gin mo ma-inquire sa barangay daan kay ayha may mudakop na may permiso sa barangay.
So mahibawan yun ninyo, ala, nagdakop gina yung City Bet, so nakong chance nga nadakpan kay nawala man. Ikaduha, muadto mo sa opisina sa City Bet, kay kada madakpan na mo, picturean kina mo, sir, ana, no? Tanawon ka na mo dito kung naaba. Okay. No? Kung di bagyo ka satisfy, magkuyog ta dito sa Kinuman Norte, na dito ang atong City Pound. Dayon, ato na siya ditong ibutang 3 days. Kaysa national law, 3 days nga wala giklaim, giconsider na siya nga abandoned sa national law. So, di man na pwede na ito ibalik kay wa may tagiya, abandoned man, nga maglaglaag rin na gihapon sa street. So, muna siya atong i-put to sleep. Pero din sa atong syudad, di taan na ka-stricto nga 3 days. Amog yung paabtan o isa kasimana para naag yung chance nga malukat yun sa tagiya. Okay, sa akong nadunggan, sir, I hope nga dili ni siya tinood 3 days, no? Nahitabo bang good nga wala media sa balay that time? Na more or less mga 1 week may pagbalik na na, wala na mong iro, na itig bahog, no? Okay, naanad man siya. And among una-una lang na inbound, pero na-information nga within 3 days then, put to sleep or how do you call that? Kung say inyong himuon sa among iro after nga dili malukat kaya as abandoned, no? Ako di klaro sir, kung say put to sleep nga inyong injectionan or patkatulgon then bukawon, unsa man ni? Ang meaning sa itong put to sleep, ang allowed lang po sa balaod is chemical. So, i-tranquilize din na siya, i-anesthesia na yun. Injikan na ginayon na iyang heart o ma-stop o beating. So, dati ang good, allowed ang katong carbon monoxide. Then, allowed po itong electrocution. So, karon munang put to sleep ang term kay patulugon ka siya. So, yatap? Ay, yata. Tay pa gyud padulong. Injikan. Bati og kwan pa sakto nga pag istorya, mura bag something like lethal injection. Makabayad or ma-penalize gani ta og atong bunalan? How much more og atong patyo? Ako lang ipaklaro po, no? Kay mamanay kwan nga i-penalize gani ka kita mismo atong patyo atong iro kay atong takmagon kani. Makabalo po, Mr. Kung sa'y legal... Sa atong balaod sa Revis Act of the Philippines, klaro dito nga protektahan yun na ito ang maong pet. But kung naamanggod po dito sa balaod nga gumikan nga magprotekta sa pet o sa kining Revis nga sakit, mas importante po ang life sa mga tao, no? Kung kana nga gibutang ang rasyonali sa balaod, kung kanang iroa pre-roaming ra, walay saktong mulao, wala nay muligo, wala nay mo take care, so naka-endanger pod sa lives, so sa general public, so naa pod ang ingana nga part sa balaod, dili lang yun ingog sa hayop kun dili sa general public po. So, munang dili siya pwede ibalik kaya wa may tag-iya. So, munang i-put to sleep yun.